Panalangin alang sa mga negosyo ug patigayon. Among Ginoo, tinubdan sa tanang grasya ug kaayo, magbubuhat sa langit ug yuta. Makagagahom nga way sama. Ikaw ang akong gisimba. Ikaw ang akong Ginoo. Ikaw ang Amahan sa tanang binuhat dinhi sa kalibutan. Akong gipangamuyo ang tanang kong gimbuhaton. Lakip na ang negosyo ug ang patigayon. Palihog tabangi ako nga mapadayon kini taliwala sa kalisod. Tungod kay daghan usab ang nagdepende kanako. Ang akong pamilya, ang mga trabahante, hilabi na ang matag pamilya nila. Tabangi ako, Ginoo, nga matabangan ko sila. Tungod kay nagsalig sila kanako. Nasayod ako nga kung ikaw ang naa sa among taliwala, magpabilin kaming lig-on, himsog ug luwas sa tanang kadaot. Magpabilin usab mauswagon ang among patigayon. Tungod kay ikaw ang tinubdan sa daghang grasya. Ginoo, akong gihangyo nga bendisyonan mo ang tanan nga naningkamot. Bendisyonan mo aron aduna kami kapanag-ingnan sa tanang higayon sa among pagpanginabuhi. Hatagi kami ug pamaagi nga makakaon sa tamang takna ang among matag pamilya ug mahitagan usab sa ubang pangpanginahanglan ang among mga anak, ang among kapikas, ug uban pang nagsalig nganhi kanamo. Akong gisalig kanimo ang matag adlaw, hinaot nga ikaw ang mag-una ug magpaluyo kanako sa tanang desisyon, sa tanang kong gimbuhaton ug pagabuhaton. Hikapa usab ang mga tawo mosuporta niining negosyo. Ang ako makaistorya sa patigayon aron mapadayon usab ang among pagpinerbisyo dinha kanimo ug ang pag-alagad usab ngadto sa among mga kaigsuonan. Apan labaw sa tanan, kining among pag-alagad dili lamang sa pagbaton sa kauswagan, kundi ang paghatag og tingog sa mga talento ug abilidad nga imong gihatag kanamo. Sa tanang higayon nga among buhaton ang angay tama samtang kami ania dinhi sa kalibutan. Palihog dungga, Ginoo. Dungga kining akong panalangin. Kining tanan akong gihalad alang sa imong dungog ug himaya sa tanang panahon hangtod sa katapusan.